Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas, himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus niyon, pagka makalilisan unya, sa mahitabo kanimo Corazin, o pagka makalilisan usab, sa mahitabo kanimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nitabo diha kanimo nangahimo pa dito sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao dito og nagpakita nini sa paglingkod nga nagsulob og pisting sako og nagulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa unya kay sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo og mahitungod kanimo. Kapernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ipanlod ka hinon ngadto sa impierno. Unya, mingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Og ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Og ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayong buntag mga isuon sa tibok kalibutan, may buntag masuod na higala. O karon adlaw September 30, kapistahan karon sa ubang simbahan ni San Jeronimo o sa kapari og doktor sa simbahan. Si San Jeronimo o sa kini ka sundalo niya nahimong pari, unya nag-alagad sa katawhan for 40 days. Iya gihuban ang santos nga Biblia, ang Holy Bible. 40 days iya gihuban sa mga naglaing sultihan. Ug siya ang misulti sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Sumala ni San Jeronimo ang pari ug doktor sa simbahan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bag-o pa lang yun natong nabati ang daily gospel, ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran. Hinungdan man gani ang atong tulumanon matag adlaw nga tanan, Lunes hangtod sa adlaw Domingo, ang tinuod o ang katungod. Kay bag-o pa man nato nabati ang daily gospel, ang kamatuoran, ang good news, ang maayong balita. Ato karong sugdon sa sinugdanan ang pagpaambit sa buhi nga pulong. Unsay pulong? Dios. Unsay Dios? Mo si Lord Jesus Christ, siya ang pulong gipadala sa Amahan, gumikan sa kadako sa gugma sa Dios Amahan di kalibutan. Ang pulong mipuyo og siyam kabuan sa taguangkan sa way buling, way sala og huli nga inahan si Blessed Mother Mary. Nipuyo ang Ginoo sud sa siyam, nagpakatao ang pulong. Ang pulong nagpakatao og mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tawo. Ug aron masabtan ngayon atong sugdan pagpaambit ang buhing pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Mato pa ni San Jeronimo usa ka pari o usa ka doktor sa simbahan. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung ignorante ka sa buhing pulong, ignorante ka sa Ginoo. Kinsa Ginoo? Si Jesus Christ atong Ginoo, anak sa Dios Amahan. Iya gihatag ganti ang kahum, ang himaya o kagiran, iya gikan sa Amahan ngadto sa Anak. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Aron masabtan gyud ang tawo nga kun adunay dalungan mamati. Unya itupon sa unahuna, gikan sa unahuna mutiglom sa kasing-kasing nga mga gugma, the dwelling place of love. Pilianan sa gugma sa gahom sa Dios nga mga Holy Spirit. Holy Spirit is the love, the power of God Father and God Son. Ug atong sugdan pagpaamit ang buhing pulong aron masabtan. Kini si Job sa kabuutan nga Amahan, buutan og wa di mabuling-buling, nagpagkus kinabuhi, wa mabuling-buling, nagpuyo nga huli. Unya bisag usay pangutana sa Ginoo ngadto kaniya. Dili siya makatubag kay ang una ni Job nga we are nothing, we have nothing, we can do nothing. Ang Ginoo nangutana ba makapasubang makadlaw, makalakaw kay adlaw sa dagat. Nya makapahunong ka. Mga pangutana sa Dios nga pulos mga di matugkad sa kaisipan sa tao. Nitubag si Job buti nga di ko makatubag niyo ang imong pagbuot may matuban. Kung matubag ko, mura ko buang nga matutubag. Apan di ko makahimo, ikaw ang makahimo kay labaw ka sa tanan. Ikaw pamahunong, ikaw makapakurog, ikaw ang bubuot. Nga tao lamang ko, hubo ko. Muna kabuutan nagbansay, buutan si Job.
Unya nakadawat siyang kahimtang, milig-on iyang pagtuo, nga bisag kung saan siya likod-likod sa Ginoo, Ginoo gayon iyang pagtanaw. Di ayaw siya sa likway. Ginoo gyud. Nagsunod nagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Iyon nakabuutan si Job. Bisag namatay ang iyang mga anak, iyang hayupan nahulot, ang iyang yuta nahulot, apan kay nakita man niyang Ginoo nga I am nothing, I have nothing, I can do nothing. Apan ikaw man ang Ginoo ang imong pagbuot, way matuman. Muna nga kay nibawa siya Ginoo, dili siya ignorante sa puno. Wa kay mahimo. Paingon ka gadto, kung mobalik ka Ginoo, aga ka ako, tudloy ko Ginoo, ngadto sa dalan nga way katapusan, nga maong gingharian sa langit. Kinabuhing dayon way katapusan. Kung mobalik, apan kung dili mobalik, dili mamati, nya mo sa likway, di mo pugo sa Ginoo. Ang Ginoo hustisya. Gumikan sa katarungan, munang Ginoo, mupitol og tao, dili ka mapasakit. Mupitol og tao, usipitol ba? Kada mong mapahunong siya kabuang, sa iyang nga dili mo padayon, mapahunong, muna pagpitol. Apan kay tao nga botong mahawod, nya makigtupong, magpakaron ingnon, kuya mo hawod mangangkon, kuso mangangkon. Apan sumas niyo nga wa gi siya, I am nothing, I can do nothing, I have nothing. But with God's love, with God's presence, I can do everything. Ang Ginoo gibagbuot, ang kinabuhi, iya man sa Ginoo, dili man sa tao. Apan ang tao nagbuot-buot, kay gitagaan mo kagawasan, pagpili. You are given the freedom of decision to choose to do good. Paghimog maayo. Apan naghimog lautan ang mga tao, unang di mo pugos ang Ginoo. Unsa may pulong sa Dios sa ebanghelyo karon lawa. Miingon ang Ginoo nga kun ang mamati kaninyo matinun-an gipili, unya gipili tawag, mamati kaninyo, mamati ka nako. O ang mamati sa nagtuon kaninyo, mamati sa nagsugo ka nako. Apan ang di mamati magsalikway, kung magsalikway ka kanako, isalikway nimo ang Ginoo. Isalikway nimo nagsugo nako. Kung di ka mamati, muna ang tao ni kalibutan, di mamati ba? Makadungog lang pero di mamati. Lahi ba ng kadungog? O ang mamati. Mamati, maminaw, niya mapuyo. Ang kadungog, mulabay ra, makadungog. Maduli Ginoo, di maglain. Kay, gitagan lagi independent lagi. You are an independent minded. You are given the freedom of decision to choose to do good. Mupili ka, o maayong lautan, yes or no. Apan kay pili ka maglutan mo lang magpadayon ka sa kalibutan. Padayon lang ang imong pagpili. Muna padayon pagpandipak, padayon pagpamukom, padayon pagpanikas, padayon pagpakanagmini, padayon pagmaritis, marisol, padayon. Apan kung nakakita ka, mamati ka. Mamati ka kung makadungog ka. Kung makasulti ka, mamati ka sa tinuod. Mubuhat ka sa tinuod. Muhatag ka sa tinuod. Mamati ka. Ang mamati kanimo, mamati ka nako. O mamati sa nagsugo ka nako. Ang magsalikway kanimo, magsalikway ka nako. O magsalikway sa nagsugo ka nako. Kung imong isalikway ang imong pinili, di ka mo tuo Ginoo. Munang ignorance of Christ is ignorance of Bible. Tao man ka, niya pamatiod ka. Bisag unsa mga tao ka man, rabanit, magpobre, bulingot, gipuyan ka sa Ginoo, gimahal ka sa Ginoo. Apan kutob riha imong pagkatao. Ano na kay bulingot kang lao, apan gipuyan ka, gikugmag gimahal ka sa Ginoo, gikaluyan ka sa Ginoo, munang Ginoo way gipili. Apan ang mga tao pilian, mo pili, moingon magkita gid pobre. Wala. Angis mga nito, wala. Unya, wa sa kaywa nga ang Ginoo igihinlan. Ang piniriso, wala. Piriso ka, wala, matignaw. Piriso, gipuyan sa Ginoo. Ang ospital, matay ka. Gipuyan sa Ginoo ang naa sa ospital. Ang tanang mga tao ni kalibutan, gipuyan sa Ginoo nga dili makita. Apan ang Ginoo nag-antos sa tao pila imong edad di karon. Bata ka magtiguang pila imo yan. You are still immature, nag-antos. Hangtod na masabot ka. Kung mamati ka, ibutay silsil kayo sa imong ipatakan. Kung mamati ka, ibutang sa imong hunahuna sa imong kasing-kasing. Kung mamati ka, puno sa gugma. Ay panaway, ay pandibak. Kay imo ka nang isikataw. Apan umang tao gituduan man, kinsa may naguba mo nang panuway. Ang panuway tiguba sa hula-huna sa tao. Ang panuway mo muguba sa hula si kasing sa tao. Apan ang Ginoo padayon sa paghimo. Padayon paghimo basta mahimo usa. Kay mahimo usa. Basta mausa ka lang. Himuon ka. Unya magbinutan ka. Kay usbon gyud sa Ginoo ang imong gingharian. Ang gingharian sa Dios magsugod sa imong pagkatao. Apan ang mga tao nga di makasabot, di mamati, igulong kadug, di mo tuo nga siya mo gingharian sa Dios. Ang tao, balay, alampuanan, templo, pinianan sa Dios. O niya, pinianan balay, di mo kasabot mong tao. Ang mga tao may uno, ako na guni, ako na guni, mangangkon na yun, mukumpara na yun, si pangangkon, magdato na yun, ako ni, mangangkon butang. You are nothing, we have nothing, you can do nothing. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung dili ka mamilaw pulong, ignorante ka. May pulong sa Dios. Apan kung mamilaw kag pulong, ang pulong Dios, bisan pa nganlan kag ubaya, padayon na gyud kay dili ka gyud ignorante.
Maminaw ka magpulong, maminaw ka mag-Diyos. Apan kung di ka maminaw pulong, di ka maminaw Diyos, mo nang gisulti ka, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Ignorance of the scriptures. Unsa may Biblia, library ka na, nga gipundok ang tanang magsusuwat sa buong kalibutan, gipundok, apan, na ang Ginoo, naguban ang Ginoo, ang Holy Spirit, nagtudlo kanimo, nagiya ka nimo, ang Holy Spirit, gugma o gahom sa Diyos, amahan sa anak. Unya kinsa man ang pulong, Ginoo, siyang pulong, siyang Diyos, siyang limutaw, o siyang kahayag, siyang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran. Nganong mga tao di mamusabot, kaya mga tao ni kalibutan, naanad ba? Naanad, magpuyo, o panimalay, naanad, magpuyo nga, minyo, naanad, ang uban ni Biya, ni Mangulos, ang uban ng pagkasalo garden, ang uban ng pagkasalo, o sa sagrado, sagrado ang matagsibanan, sagrado ang matagsibanan. Ikaw mismo sagrado ka, ang kinabuhi sa tao, sagrado. Apan nganong di ka makadawat sa iyong pagkasagrado? Unsa may sagrado, nga dili buling-bulingan, dili sulugon, sagrado ba sagrado, sacred, holy, dili gisurugon, dili patyon, dili buling-bulingan, mag-holy, mag-perfect, aron ka ma-holy, ma-perfect, unya mo pauli ka sa gingarian. Kung imong buling-bulingan imong lawas, unsa may ikasulti sa tao nga nag-una nimo dito. Buling-bulingon niya butan, buling-bulingon niya binutan mo ni. Bulingon ka man, magbinutan ka, puyo ka mataw, manghatag ka, bisag unsa ka kabulingon, basta magtarong ka. Ang Ginoo way gipili. Padikon yun, bisag gibuling-bulingan imong lawas, gibuling-bulingan imong lawas, unya mibalik ka. Hugot, gilig-o ng pagtuo, gilig-o ng pagdawat, nga Ginoo gyud, you are nothing, you have nothing, we can do nothing, but with God's love, with God's presence, siyang gugma, siyang dalan, siyang kinabuhi. Mutuo kay Ginoo. Munang giingon ang mamati kanimo, mamati sa Ginoo. Ikaw gipili, gitawag, mamati sa Ginoo. Ang di mamati nimo, di mamati sa Ginoo. Gipili ka, magitawag ka man. Pero pabinutan, kung gipili ka, gitawag ka, maghuli ka, magperpe ka. Kung gipili ka, gitawag ka, unya sige pamakak, sa pagpili, sa pagtawag. Pinili ka ni gitawag, maghuli ka, magperpe ka. Muliwat ka ba sa Ginoo? Muliwat ka sa mahal nga Birhen? Ay, paglawas ka to sa Diyos Amahan. Agi gyud sa protokol. Kinsa may habhaw sa tanang pari, ang mahal nga Birhen. Kinsa may reyna sa langit ug yuta, ang mahal nga Birhen. Kinsa may inahan sa Dios, ang mahal nga Birhen. Apan nganong di mo tuo, mubalhin, di mawati, magsalikway. Kinsa man atong maisuon. Kinsa may di mati atong maisuon, may kinabuhi. Kinsa magsalikway, atong maisuon, mulang iampo, antusa, pag-ampo, alagari, antusa, sultihi sa tinuod, unya antusa. Kaya kung mag-antos ka, mag-ampo ka, musulti ka sa tinuod, alagad ka sa tinuod, muhatag ka sa tinuod, muliwat kang mahal nga Birhen. Kaya siya yun ang nagtuman sa kabubuton sa Diyos, mamati sa Diyos, mamati sa nagpadala sa anak. Ang dili mamati nimo, di mamati sa Ginoo. Ang magsalikway nimo, magsalikway sa Ginoo. Mulang ayaw isalikway ang tao nga huli, matalong, naghimpit. Niya pamatia gyud ang himpit, ang huli, ang tao matarong maghimpit, magbalaan. Kay kung imong pamation, imong paminawon, imong gipaminaw ang Ginoo. Imong gipaminaw ang nagsugo sa Ginoo. Kinsa man nagsugo sa anak, ang amahan. Imong gipaminaw, wa isalikway. Kung imong gipamati ang Ginoo, kung imong gipamati ang imong gipili unya gitawag, imong gipamati ang Ginoo, you are not ignorant. Apan ang ignorante kinsa man, kanang ignorante magsige panaway, panlibak, panaway, panliyok, panaot, munang ignorante. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung ignorante ka sa pulong, ignorante ka sa Ginoo. Di ka gibuto Ginoo, makabati ka lang nga Ginoo, di malabirin. Apan bati, lahi ang mamati, lahi ang makabati, makadungog, lahi ang gitawag og kaila o kaila. Nakaila ka sa Ginoo, nakaila ka apan kung dili ka kaila sa Ginoo, kung dili ka kaila sa kaila suod. Once masuod ka sa mga Birhen, masuod ka sa pari, masuod ka sa Ginoo, mahimong usa ka sa pulong. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao aron ang mga tao makasabot. Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa buhi nga pulong. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa matag kinabuhi sa tao gumikan siya kugmawan, siya kaluoy man apan siya hustisya usab. Gumikan kay katao di pa musalikoy magdawat, mapinta gyud paghimo hustisya. Gumikan sa katarungan, gumikan kay mangita ang iyong katarungan, balik sa pagtuo, balik sa paghimaya, balik sa paglaom, balik sa pag-ila, balik sa pagdahig sa Dios. Kay ang may aron na himaya ang Ginoo, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sa siglan hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.